Subsob na ang pagpanglimpyo sa drainage ug mga manhole sa Mandaue City human sa nasinating halapad nga mga pagbaha sa miaging semana. Gipahimuslan nila ang maayong panahon kaginang buntag aron matrabaho kini. Ang report ni Nico Sereno. Kay init ang panahon kaganiha, gigamit ang kahigayunan aron malimpyuhan ang mga drainage ug mga kanal sa Mandaue City. Sa barangay Alang-Alang, gigamit ang vacuum truck nga iya sa City Hall nga sayon rang misuyop sa nagpondo nga tubig gikan sa nabarang nga mga kanal. Apan may mga suok pagyud nga gikinahanglang manumanuhon sa mga personnel aron malimpyuhan ug mahawanan gikan sa nakabarang nga mga basura. Labi na karon ting-uwan ang drainage interior portion ang anang gitawag na tog City o Sudlon mo'y magbaha. So nihangyo ang mga residente dire na unta masaksyonan ang kanal kay mao lagi maungot man gud. Ang vacuum truck sa syudad gipahuwam sa mga barangay nga mo request niini labi na sa declogging operations. Apan sa uban nga mga barangay, mano-mano ang pagpanglimpyo. Sama niining pagtrabaho sa mga barangay staff sa sitio Pilit, Kabangkalan sa paghabwa sa tabon sa manhole sagad sa mga nakuhang basura, mga plastic. Matod sa mga personnel, kung kusog ug way puas ang uwan, daling bahaon ug musuyla ang tubig sa manhole. Amo lang ipangablihan kay madara man sana mag-abli. Nahinay lang ba? Mano-mano din. Mano-mano. Sir, bali ang purpose ani para Para ang tubig dili na mulugoy nga rin. Samtang sa Zone 6, Barangay Kanduman, mihatod sa paghuot sa trapiko ang declogging sa drainage. Gigamit ang jackhammer aron malimpyuhan ang bangag sa manhole nga natabunan sa bato ug yuta. Sigundahan pa nila kini og bara aron mas malimpyuhan ang lungag ug aron lahus-lahus ra ang tubig. Bag-ulang mipalit og ekipo ang barangay aron magamit sa pagsulbad sa pagbaha bisan kun temporaryo lang nga remedyo. May request na ang barangay og declogging sa City Engineering Office. So ni-provide yung barangay ani aron lang yun pagtubag sa tubig nga nilanaw din hinapita. So aron nga kay ngatong outfall gud ora dito. At least pagkakaroon for the meantime ug naa pa gyud mas maka alibyo ani mas maayo gyud unta. Ang drainage outfall paingon sa sapa nga bahin sa Butuanon River. May moabot 30 kabalay tapad sa sapa sa maong lugar nga gibahaan karong bag-o. Gipahimug-atan sa mga otoridad nga aron masulbad gyud kining problema sa halapad nga pagbaha dinhi sa Dakbayan. Gikinahanglan ang disiplina sa mga tao ug pagtambayayong sa tanan alang sab sa kaayuhan sa katawhan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.